Hello, welcome to my vlog with Engineer Dios Wolf. Niya katakaroon sa Panibasan National High School diri sa sakop sa Mako. Mag nanhi ang grupo ni Engineer Dios para sa Special Forces nga pagahimuon diri sa mao nga room ay portion diri na ilang kisamihan, mga siguro 1 week lang na diri ang kontraka niya. So para may bawan atong atuon sa sulod kung asa nga portion ang tirahon sa mga Dios group. Kini nga portion diri atong atuon sa sulod sa room kung asa nag tiradas ang Dios group. Yaw. Saya tirada na to diri, boss. Ni tiradason karon ang isami mag paring ni diri karon. Kinira nga part diri ang paringan. Prepare pa si Alex, pugi ka si Alex, si Bugard. Wala burnout? Di pa burnout ini harana. Okay, update na talaga rin kung kanusa mahumani ang pag paring o kisame aning room. Bye bye.